Biyag ti tao. Hi! Naimbag nga oras yo, papagayam. At tuy manandigayam yo, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tintay panangi patangatang iti sabali manan nga episode. Dito'y drama tayo abiyag ti tao. Intay manan ituloy ti kumablaaw. Hello kani Inday Badiday channel, Grace P. De La Cruz, Fevens MC, Rofel Lardisabal, Gamundoy Jenalyn, Luna Balukhanag, Alicia Ayeras, Tav J Channel, Eutikio Viniegas, Jan V. Sarcida, Karen Joyce, Canfurigay Family. Intay nga rudan denggan ti 1610 episode 169 dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ala, itulod kayon tata. Kasla saan nyo matan ang kabailan ti agawin? Di ka matanagan kanya. Kabala kaya wait di bagay ko rekas tayo. Parte ka. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kada kayo ijay dalan, tata. Ngamin, rabi una yun. Di ka matanagan. Lakaya kon. Mano atawinin nga. Agaw-awin ang iti. Kastoy. Ngamawan mo dakas ang napaspat sama kanya. Anyo? Dito yakan. Ala, sa kunti makamo nga gawid. Sige nga ro tata. Agan-anad kayo Ay na, kunakon kat, nabartag ka manan lakay. Sa di naman nanaya tinapan mo na kinuman. Nagapuang idayan na bilain. Nagsasat kami. Kasangay ngamin dyan tumboy ang kapsat na. Ay na, unay kamutan lakay. Ay, saan na kamuta paritan nga uminom? Ngam kita kumamot Di mo labsan. Imbaga ta nakaawid ka pailaan. Wampay na puta ka, napanak, naginom mo dyan, nagawid. Uray ka sa nung di barna ka, makawid ang bakit. Nala, gusto nga rodan. Ingka maturugan. Di kan sumanaw. Nakaturugan da giti apam. Ang mga numadisturbo ti turog da. Ang ngamatan ni Lola. Nabarta ka nagawid di rabi. Sumanao. Ay, wan nga rod. Adda ka nun na panan na, paskan. Iso nakiinom manan. Jak nakaturog iti gusto ta sumanaumat. Ulit-ulitan na dagiti bagbagana. Ay, malapasin siya. Amon, apokwan. Nagawid ak inton malamig di balay ta. Jaya ka maturog, Lola. Jak kayat dito yan. Anya? Jak maanusan ni Lolo. Nakos dyan na bartek. Sana maumumang agsasaw. Ura aging gatparbangon. Anya? Nabartag man na ni tatang nagawid idirabi, anak ko? Uwan tatang. Saan nagpakaturog? Manipod si Mangput. Aging gatparbangon. Sumanao. Ay, unayin ni tatang. Talaga di na maikat da dyan gali na. Kat anya ngay nga rod, oray kas dyan na asuman na tinapatag, saan atay agwala no nakainom. Day dyan lang tasao asao, saan amabambanog. Sa bagay Iso na lang tadi na paturugan ti kabalay na no kas dyan sumanaw. Maalabay amon, ang mga numapan mo manunungtan ni tatang. Wala nagpaiso tatang. Baybayan yun, tanausawa na ni Lolo. Agyaman tasaan na ira na nga daki di balay. Ang mga pinagsasawa. Nay, si kamot ka, Waldo, anak ko. Una nang. Apay awan ni tatang? Naawan, rimwar, jaka mo no napanan namanon. Ay, ang mga nunapan man nagpirok iti kainuman na. Saan mo't siguro? Ang mga nunapanlay di bangkag. Nasayat no kasta. No kas dyan nakainom ni tatang, kaya't sumanao. Awagan dak iti balay ta umayak adagos. Buong takman. Sana nasaya ter aramidin na. Laklakayan nga awan manaknakam na. Ay, Di nalar aramidin ang tikas dyan, no? Dak di balay.
Ang mga no pagsasawak na di alakay. Umadanin ti kasangay ti anak talakay. Dito'y tayo ka di balay nga iselebrar. Hindi tanga ti pampanunutak. Nasay-sayat sa no di ayan datatang. Tanalawlawa ti space ijay. Nasaysaya at matlaang no ijay. Ngamin, no dito'y tayo balay, sigurado asaan ang makaumay ni nanang. Di namot kayat ti umay dito'y. Wan nga rod. Ibunag munto nga rod dagiti kaldero ang mausar inton kasangay ti anak ta. Ala bakit? Siyak ti makamo. Ay, wan gayam. Di mo liplipatan nga awisan dagiti katrabaho, ma? Awisak mat dagiti katrabaho. Wan, lakay. Sigurado nga umay da. Wan nga paysuan nyo. Kasangay gayam jay putot mo inton Sabado. Una, umayak pa rin. Awan mo't papanak ijengal daw. Okay, agyaman nak, pre. Ay, wan gayam. Ijay ka di balayo. Ijay ang datatang. Nalipit ti space ijay balay no bilang. Una, sigurado. Mabartak tumanin ni Tata Mayong. Samat siguro. Takmat. Amumay. Mabutang kanyak ni tatang. Sa bagay mo't kitiya. Ala, un. Umayak no Sabado, pare. Amoy ya. Manipo di day. Aging kay tala. Kaya kon. Ada matatao tiyak tal talaga niya. Gusto daytan. Adun tinainom niyo. Mangantay kitin. Mga nakailatan na naka. Amoy mo kanya ka. Mga nalatan na mabisinak. Gasto nga ba? Pre! Isuro ka may papaniti trabaho. Denggan nyo tibaga ka! Tatang. Kanya kay mutan tatang. Gusto mo't kumadaytan Da kayo mutan ti makarangrang. Kasta na yun ti bartak yo. Ingkay maturugan. Ay, sana na ka. Alagan man ngayon nagmaturog at ano ti bisita. Ala, aramida niya, aramida niya ta. Istorya kami kanipari andeng. Ala, husto daytan lakay. Nabartakan ko nakmart. Amo ka naparte ka. Sa anak mo nga gol-gula. Wan angam nakababain ka dagiti bisita. Itay ka pa'y laasuman na udita. Ulit am te bagbagam. Kanya kay mutan tatang. Itay kay pailang abagbagaan na sumardeng kayo. Yung adda kay lata dito sumanaw. Sumardeng kayo, no? Buyatan ka iti danaw. Anya. Didak pagpungpungtutan tatangan, Talaga asuyatan kayo iti danaw. Anya. Di kayo pailang amin mapan maturog. Maminsan pa nga damangag ko sa uyaw. Ay, nakababain ka na iti bisita dahi tangar aramidan nyo. Anya. Ay, Waldo anak kao. Kapayakas niya mo ti panagsasaom kanyak nga amam. Kasanumot nga min tatang. Kahit kasya mo teraramidan nyo. Amukmet anabarte kak. Ang mure kas jay. Saan kumamot akas jeti bagama. Sa pa iti mismo asang wanan dagiti babarkadam. Amaw. Lakay akon. Ngamiti da ito akin na lakay kao. Si kala mismo nga anak ko tinakaibaga kanyak iti kas jay. Dagiti naganak ko iday. Kadyak imbagbagaw no pinagsasawan ida. Nasakit tinakam ko kan kawal daw. Agtal na kayo man tatang. Ay, sumanao kayo manin ako nak. Imbayak, tao may kukumaibaga kada kayo. Akasangay ni nanang yaw inton Sabado. Amang ano nalipatan yaw? Saan, tatang? Saan mi analipatan? Hanggang pangasiyo ko tauray saan kayo nga agawis iti sabali a tao. Ha? Ngamin, mangibabain kayo laeng. Sigurado ada kay tumanon ti mangmangeg. Sa kay tuman asaon.
Anya? 5 kayo lang amin nga awan sorsoro yaw. Di kayo lang amin agulimak no adda bisita. Iso ano addan to pasken dito'y balay. Uray saan kayon nga umay. Ta saan kayo nga imbitado. Anya? Lakay, apay mat namin nakas di timbagam kinitatang. Ay na makapungtot yung oray asinaw no kas jeti manggam. Nakababay nagano bisita. Ngam Oh? saan kumamat akas di timbagam. Mabalin mat nga inay ayom kumaama panlaangan maturog. Ay na amuyo mo't no siya ti makapungtot. Ibagak ti bagak. Amak manday tawo no saan. No kamali na. Ay kamali na. Ay unay kan ayang Waldo. Amam day jay. Ngam na iturod mo a pinagsasawan. Bidot na nga rod. Alangan mo't abay-bay Maruam nga min no kas jay. Waldo, may sakamat nga ama. Kas itinako na ni tatang. Sapay la kumata saan munto ang mapadasan day ta iti anak ta. Awan mat madingar aramiden na. Suman na ulaang no kas ti ama bartek. Jak tumapadasan day ta. Tawan mo't ti madingar aramidag akas kinitatang. Maklaw, tinaramid ka anak ta bakit pinagsasawan nak, imbabay nak. Anya nga rod ngay. Kamanipod mo't iday kas jeti ugali ni Waldo. Nalaka makapungtot. Sapay la kumatadinan tumapadasan ti mapagsasawan bay. Nalala huston. Bareng makapanunot ti anak ta kat umiagkid daw iti pamakawan. Patsyem, kano nakahahay pride. Nala, datan na naganak na ti mga awat kan kuana. Gapo iti kas jay nga ugali na. Addan to latagundaway ang makapanunaw. O lakay, aging ka diita. Awan pa'y panggap mo amapan ijay ayan datatang. Anya taramidak ijay ngay. Inkaagkid daw iti pamakawan kadananang. Nang runa kinitatang. Tirumbangag kid daw iti pamakawan ko ni tatang. Anya, No sana kas jeti aramid na. Di jak ko mo pinagsasawan. na-pride ka mat unay. Mamin ano nga ibagakken ka nga amam day jay. No awan ni tatang, awan ka mat. Adula amin asaom ako na akon. No awan ibaga masabali pumanaw ka na. Anya! Ditak man isuro na nang tatang. Amok ter aramidak. Anya? Darrell. Adda ako ni ti gusto nga edad. Amok tinasayahat kan saan tatang. Anak ko. Adupay dagiti ba nagasaan mo nga mo. Iso adumngag ka kumamot kada kami iti inam. No kastoy nga day bagbagami. Dumungag ko nan. Kasano nga dumungag ah. Kahit saan mo't ahosto ti bagbagayo kanyak. Anya. Ala, panawandak ditoy. Ang mga nun niya pati maramit ko. Sumanao kayo. Ning, si kamat gayam ti masabat ko, Daryl. Ha? Nabartek ka. Kas makita man, nabarda ka. Yan, bagampal lang. Anya? Nakita mo lang ako na nasana nalintag ti panagnak. Ala, labsan ka man laangan. Ang mga nudyak makapagtapil. Katanya pa'y ti maaramid ko kan ka. Oo, patsem. Ay na pare, nagalas at talaga ti ugali jay anak mo. Ay na, pasensya ka na ti anak ko pare. Palagi pa nyo day ubing. Ang mga numakatumpong to itinauyong. Bugbugin dalakit di dayay. Lukas jay lat na ti ugali no. Kanayon mi matapalpalagipan. Ay wala ta. Ay, talaga nasukir ti anak mi. Daytan jay ibagbaga akanayon kan kaidi ni tatamayong. Anya, awan pa ilan ni Darrell bakit? Kanurabiin. Wan nga rod lakay. Sigurado, nabartek tumaninday jay nga agawin. Una yan. Talagang awan dengdengganan apang magbaga. Wan nga rod. Numaminsan, jaklata nagtagtagari. Ngamin, oray anya ter aramidan ta. Awan lat naman ti panagbalbaliw na. Ala, kasaritak to ti anak tayo sumangpad. Siya ti maka mo.
Aril, rabiin, ngam adda ka pala dito yung agin inom. Una, tatak wartak. Abay, adda parikot mo, ha? Awan parikot ko. Ngam sigurado nga agururay yung dagiti dadakkel mo. Awan, bibi mo. Ika naman iti may sabo. Diti arang tayo tulog ko tiya kinamin siya balay. Ano? Ika na! Sana ka pumano dito. Kasi ka lang magbulag dito. Ituloy ko tiya ginom. Daril anak ko. Gusto ko man, dahil pa nagininom mo. Ha? Nakainom ka si Mang Pait. Ngam adda pa imot mong anak. Apa nga minaya tatang? Anya ti parikot siya ti panagininom ko. Kadyak ba't dawatan ti gatang ko kwarta kada kayo? Anya. Wen, pudno day ta. Kwartam tigat gatang mo. Ngam para kanyak. Pampanunutag ti salon at mo anak ko. Ano lamin? Tiyam alakay. Ingka man lang dyan. Pumano ka? Amo yung matadyak kahit ni masermonan. Ala, pumano ka yun? Mga nadyak makapagtapal kat may buyat ko kada kayo ti arang ngayon namak. Una yun ti anak talakay. Apay akas tamutan. Saan tamut ang nagkurang iti pamagbagakan ko na? Ngam apay akas di mutan. Yan nga Rod. Kabalan mo na pagsasawan. Uray limpyo, uno na bartak. Sapay lang ko matadapay namnamang agbalbaliw ti anak ta. Gusto ti ko na ni tatang. Makapasayar itirik na. No mismo nga anak ti mang sermon kan ka. Ha? Mariknak itan tinarik na di tatang. Gawin ti panang sungsungbat ko. Uno pa nagungungot ko kinkwa na idi. Lakay. Agbabawiak bakit? Agaman yan ay. Awan mo't tanday ti tatang pagkidawak iti pamakawan. Agyaman naklakay. Tanaka amiris kan. Ne, nakapilis ka matanak ko. Papanam? Itangal daw, ti pumpun di aman ni Roy agayam ko, nanang. Isawa mapanak. Ha? Kasta ka di? Ay katuan Mapan ka anak ko. Ngampang nga asim ko di ka unay uminom no aday pasangod ang arak. Dependin to, nanang. Ay, awan pa ilang di anak ko. Sigurado ang nabartek mananday dyan sa sumangpet. Ay, sa anak mata nagkurang anang bagbagay ti anak ko. Agam apay nagbalin na kasjay. Daytoy kadin ti bunga ti aramid ko iti kalabas. Ti panang basbastos ko idi ka ni tatang. Diyos ko, pakawanin na ko Gapiti nagbasulak iti amak. Kat sabay ko tanapakawan nak tayo di tatang ko. Tatang? Nasayata dakan boy. Tatang? Apay nga narakop na kanak ko. Naggapom ka di. Tatang? Oh, apay nga agsangit ka. Ada ka di parikot mo. Pagkawalandak ko matatang. Naglablabusak ka na kayo. Ha? Imatindarak iti pan na kaitabon, diya matigayam ko. Kat sakmaya na itabon. Ado dagiti nagsawa pang lakayan. Kat pasig apam magbaga dagiti imbagbagada. Kat husto amin dagiti tatang. Anak. Pagbabawyak amin dagiti nagbasulak kada kayo tatang. Napatag kayo kanyak. Kat manipot ita. Agbalbaliw akon. Kat aginggat kabaylak. Ikataw kong tiara ka bisyok. Agyaman na kanak ko. Gaputan na kaamiris kan. Kat sapay lang ko tagtultuloy ang dayta apa nagbalbaliw mo.
Nuan niya ti imulam, isuntumot laeng ti apitem. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.